Pagpaminaw. Matagpitik sa orasan. Patay ang usa ka senior citizen human kining gidunggab sa 59 anyos nga anak. Parehong lumulupyo sa Puro 4 Barangay Singatong, lungsod sa Katipunan, Zamboanga. Napaig sa sunog ang usa ka lalaki. Human gilamoy sa kalayo ang gitrabahuan nga junk shop sa Arellano Street, Barangay Miputak, Dipolog City. Dead on arrival sa ospital ang usa ka vlogger human gining gipusil sa wala pa mailang mamumuno dito sa poblasyon Sindangan, Zamboanga del Norte. Matagsubang og salop sa adlaw sa kawanangan. Ang Gahuan de Radio kanunay nag-uban og miunong sa katilingban. Kamo ang among inspirasyon sa paghatag og makalingaw nga programa, drama ug musika. Managtukmo na ko na maingon ko ni. Inubanan sa tiunay nga serbisyo publiko. Kami nagapasalamat sa nadawat ng death assistant gikan sa Wonder Radio Loyalista. Inubanan sa tiunay nga serbisyo publiko. Ang Diyos atong alagaran, minaagis tinuray nga pagserbisyo sa iyang mga katawhan. Ang pinakamasaligan. Broadcasting from the Battled Sardines capital and the Orchid City of the Philippines, Dipolog City. Kini ang pinakamasaligan. 97.5 Wonder Radio. Natapos na usab ang madagayaon ug puno sa kadasig nga adlaw. Panahon na nga mamahuway kita. Kung diin, uban sa grasya sa Dios, mubangon kita nga baskog ug puno sa paglaom sa umaabot nga mga adlaw. Salamat o Dios sa imong dako nga gugma alang nga kanamo. Wala nimo kami pasagdi sa tibok adlaw namong gimbuhaton, bugat man o dili. Pasaylua kami sa among mga kalapasan ug tudloi kami makapadayon sa among tinguha nga moserbisyo sa tanan nga walay gipangayong balos. Hikapa ang mga balatian sa mga nag-antos gumikan sa wala damang kahigayunan ug patagamtama sa tinuod nga kalipay ang mga nagbangutan. Hinaot nga bubuan mo kami sa tim-os mong gugma ug di mapuggang panalangin samtang kami nagtinabangay ug nagkahiusa para sa kaayuhan sa nasud. Isip imong katawhan. Kini ang 97.5 Wonder Radio Dipolog is now signing off.